Hello guys, maayong adlaw kanatong tanan. Ani anapod ako aron makipag-chika-chika kaninyo. So, ang atong topic karon is ayaw ibutang ang imong sarili sa alanganin para lang malipay ang ubang tao. Or ayaw pasakiti ang imong kaugalingon para lang malipay ang ubang tao. Nakadungog na ba mo ani nga quotes, guys? Don't rip yourself into pieces just to keep other people whole. Favorite na ko na. And other version pod, other version is don't set yourself on fire just to keep other people warm, 'di ba? Same lang po na sila og meaning, guys. Different version lang. So, kanang nga quotes, guys, is applicable in any relationship. Relationship nimo sa imong bana, sa imong parents, sa imong friends, siblings, in-laws, or boss. Basta naging part sa imong life or naging ka-close nimo ba, So, di ba? Usahay para lang malipay ang uban, masipag dili ta happy sa tong kaugalingon pero nalipay sila, so ginabuhat nato. Mali ba na, guys, na gibuhat nato na para lang malipay tong ubang tao, tapos kita di ay alanganin ta, kita di ay dili malipay yun. Pero sa ngalan na malipay tong kinsa ba to ato ang gilipay, ato abang bana, ato abang parents, ato abang mga istuon, ato abang mga amiga, diba? Ato abang boss. People pleaser is wrong yun, guys. Nabasa man ko na ako sa Bible, guys, sa Colossians 3:23. Nabasa na ako na, whatever you do, work at it with all your heart, as working for the Lord, not for human master. O, diba? Mali yun. Nakabutang yun sa Bible, diba? Sa Colossians 3:23. Example, guys, dalaga pa ka. Tapos, example lang ha, na anak kay boyfriend, na kay childhood boyfriend, pero dili gusto sa imong parents. Dili gusto sa imong parents kay mas gusto nila katong arangan jud, or mas gusto nila na maminyo ka og foreigner, diba? Kay para mahawas pud daw lagi sa kalisod. So mo na maskig dili nimo gusto kay syempre na anak kay hinigugma. Tapos dili nimo gusto kay love to nimo imong childhood sweetheart. Since dili gusto sa imong parents, so, tungod kay parents man nimo, tapos love pud nimo imong parents, so isunod nimo ang gusto sa imong parents. Diba mali? Kumbaga napasubo ka ba? Kay gusto pud nimo na malipay imong gilikanan, bahalag sa imong sarili, sa imong kaugalingon, dili ka malipay. So gibuhat lang nimo ang gusto sa imong gilikanan kay tungod para malipay pud sila, diba? Ang anak lisod baya jud, guys, basta dili gyud nimo kabubuton nga makigminyo ka ato nga tao tungod lang kay nakwartahan siya, tungod lang kay siya ang makahawas sa kalisod. Lisod baya na, guys. Isod makigminyo sa dili nimo love, diba? Kamong duha mag-suffer, anak. Kamong duha mag-struggle, anak. The reason why nga nung kamong duha mag-suffer, anak, since napasubo ka, wala kay nimo napa-feel nga love nimo imong bana, pero kasal na mo. And then imong bana medyo wala kayo nalipay sa inyong relationship. So tapos ikaw po na kay mga buhaton nga dili gusto sa imong bana. So mo na nga sometimes mag-away gyud mo. And then mangulata siya ing anak. Tapos kay na-feel man sa imong partner nga murag dili kayo nimo siya love. So moto na mangita siya glain nga mas makahatag niyag makahatag sa iyang gipangita nga gugma sa moto. And the worst is what if naa na mo yung mga anak sa imong pong part, na may mga anak, so dili nimo kaya na maguba inyong pamilya, diba?
So, diha na nimo siya ma-apply nimo na siya nga quotes na don't rip yourself into pieces just to keep other people whole. Or the other version is don't set yourself on fire just to keep other people warm. So meaning, pag magubain niyo ang pamilya, so syempre nasa hunahuna nimo nga luoy mo ang mga anak. So diha nimo isipon guys nga dili nimo sila matarong og love kung dili nimo mahalon una ang imuhang kaugalingon. So diha nimo ma-apply na diha nimo ma-realize na love yourself first before you love others. Kani nga example, kani nga situation, ma-apply nimo siya sa imuhang mga anak guys. And isipon pud nimo nga dili man tanang pamilya nga kumpleto malipayon, og dili pud tanang broken family dili malipayon, di ba? Isipon gyud nimo nga happy ba ka sa imong desisyon, tama ba imong desisyon, mugid na ang imong isipon permanente, di ba? And mangayo ka guidance sa Ginoo, guidance gid guys. Kaya kung ingana man gud guys, gibuhat nimo na para malipay ang ubang tao, tapos butang nimo sa alanganin ang imong kaugalingon, pag abot sa panahon ana nga depressed na kay ka, stress na kay ka, or kumbaga dili na ka malipayon ba, ang ending ana guys is pasulon nimo tong mga tao nga nakakose mo example lang imong parents, masulon nimo sila, sumbatan nimo sila, buingon nimo nga tungod ninyo nagba akong future, example tungod ninyo naing ani ko, tungod ninyo nasakit ako, tungod ninyo nagka-letse na ni ako ang kinabuhi. So mali gid guys nga ibutang nimo imong sarili sa alanganin para lang malipay ang ubang tao, dakong mali gyud. So diba, so kung ingana to ang sitwasyon karon guys is mangayo kita guidance sa Ginoo ha, mangayo kita kay kita lang gid ang mag-suffer ana. Lisod jud kung mapasubo ka sa bisan unsang mga butang na dili nimo gusto. Mao kung dili ka gusto, ayaw gid buhata. So mao lang sa to kong examples guys ha, pero daghan pa ba nga mga sitwasyon nga kinabuhat nato ning mga butangan ni para lang malipay tong ubang tao. People pleaser kaayo ta. Tapos deep inside nasakitan di ay ta. So mali gyud no. So unta guys, namoy nakapanan sa to ang topic karon. So mubo lang ni guys kay basig makamata akong big, diba? Akong mga anak ba natulog ra ba? Diya na magugunay tayo guys basta matulog sila. Muna nga gihinay lang ako akong tingog. Okay, gusto na ko i-share sa inyo akong thoughts ba. So, mo tong topic karon. So, mag-ampot ta perminti guys. Mag-ampot ta perminti sa Ginoo, mga yatag guidance niya. Mga yatag guidance gikan sa Ginoo. So, daghan kayong salamat sa pag-uban ka na ako karon. Unta, na-jud mo nakatunan. Sa kadto ha, ayaw na ibutay mong sarili sa alanganin para lang malipay ang uban. Diba? Ayaw na pasakitin mong kaugaling para lang malipay ang uban. Love yourself first. And hinumdum itong verse guys ha, sa Colossians 3:23 motto. Sige, see you next time. Bye-bye. God bless.